guys, welcome back to my channel. Today magama ang akong bana og oil or lana sa lubi. Just keep on watching para makabaw mo og unsaon guys. Muna na siya oil. Kini og matom na siya mo na siya Lunok. Tugay po day no? ang na-well kay mga kantidad ng 40 pesos. Kaning akong gihaon guys is mao'y gitawag nga lunok. Pwede niyo siyang makaon, butangan og kamay or sugar.